Gikondena sa Armed Forces of the Philippines ang pagpamomba sa Cotabato City kagahapon. Samtang grupong Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kun BIFF o breakaway group ni ini nga Dawla Islamia ang gituo ang responsable sa pagpangatake. Nakatutok si Jandy Esteban. Duha ang patay, kapin 30 ang nasamdan sa pagpamomba sa Magallanes Street, Cotabato City kagahapon, bispera sa bagong tuig. Nakuhaan pa sa CCTV ang pagbusikad sa giingong improvised explosive device. Sa follow-up investigation sa otoridad, usa ka suspect nga wa pa mailhi ang nagbutang sa usa ka box sa baligyan ug mga pabuto at bang sa South Seas Mall entrance ug pagkataod-taod kalit kining mibusikad 1:59 kagahapon sa hapon. Ang maong hitabo gikondena sa Armed Forces of the Philippines. Sa statement ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Benjamin Madrigal, gituuhang ang grupong BIFF ug ang breakaway group niini nga Dawla Islamia ang responsable sa pagpamomba sa Cotabato City. Posibleng mibalos ang grupo sa gilusad nga opensiba sa otoridad batok nila niadtong Disyembre 27. Padayon pa ang investigasyon sa hitabo. Samtang ang Police Regional Office 11 mas gipahugta ng checkpoints o security operations aron mapugnan ang pagsabwag og kagubot sa mga teroristang grupo sa rehiyon. Andam usab sila nga mohatag og impormasyon sa Cotabato Police sa paspas nga pagsulbad sa kaso. Mas pakusgan usab matud pa nila ang ilang intelligence network aron masigurong di malutsan sa mga daotang elemento. Ang Eastern Mindanao Command nagpabiling nakaalerto. Martial law still in effect, no? So ibig sabihin nakalatag pa rin yung ating security mechanisms in as far as protecting the area of responsibility of Eastern Mindanao Command. And of course, it's just a reminder lang naman ng ating ginawa dyan so that again to alert yung ating not only our troops on duty, but also the community. Samtang tambag sa otoridad sa katawhan, nga kanunay magbinantayon o makigtambayayong sa otoridad kung dunay mamatikdang kadudahang tao o butang. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.